namatay. Labanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Tungod sa tigaan sa Santa Cruz sa ang mga kaaway, pagulong mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Tanan, nito ako sa Diyos na mahal, makasalabahong sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. O kami sa Kristo, yung anak na pusong Ginoo nato, nagipalangkon sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Santa Maria Magdalena, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay ng lubog, ipunsan sa mga matay, sa ikatulog kadlaw na banhaw. Isaka sa langit, kalahipon sa tulog sa Diyos na mahal, makagagaw sa tanan. Ikan dito, balik siya ang paghutul sa mga buhay o sa mga nanay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaungitan sa mga santos, sa kapatayuan sa mga sala, o sa pagkabanhaw sa lawa, o sa kinabuhi dayon. Amen. Amahan namo, manakas sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot sa namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagad lang, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nagasala kanamo. O dili mo kami itukyan sa mga panulay. Pinunuhaluwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. O bulahan ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Mga misteryo sa kalipay. Ang unang misteryo sa kalipay, mong pagpanamkon sa mahal nga Birhen Maria sa lalang sa Espiritu Santo. Pamalandong, mingon si Anghel Gabriel kang Maria Santissima. Maghimaya ka, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Magmapdos ka og mga anak ug lalaki, ug nganlan mo siyag Jesus. Kay mapunsad kanimo ang Espiritu Santo, ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Amahan namo manaka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa mga panulay, pinunuhaluwasa kami sa tanang dautan. Amen. Nga sama kang Maria, atong dawaton ang kabubutong sa Dios, uban sa dakong pagtuo o pagpaubos. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan
Yampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Aron atong mabatunan ang dakong pagsalig sa Dios diha sa atong pagtuman sa iyang mga kasuguan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos. Yampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Aron mahiusa kita sa timot, sa matagdawat nato sa kabubuton sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos. Yampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron makalingkawat kita sa kaulipnan sa unod, ug mosunod lamang sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos. Igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron atong madawat uban sa dakong gugma ang tanang mahitabo kanato tungod atong pagsugod sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos. Igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron motubag ang mga gitawag sa bililhong bukasyon sa pagkapari ug pagkamadre. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron makabaton ang mga nagdumala sa katawhan sa Dios sa pagpaubos ng Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron mahiusa kanunay ang mga kaparian sa Espiritu Santo sa ilang pag-alagad sa simbahan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ikasiya, aron maguna ang pagtuo kay sa mga pangutana sa atong pagdawat sa mga kasuguan sa simbahan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron mosali kita sa kanunay sa gahom sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himala sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu
Espiritu Santo, Maynon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasalua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadata ng mga kalak ngadto sa langit, labi na katong nga kinahanglan dahil sa imong mga kaluoy. O Maria nga gipanamkon nga walay buling sa sala nga panulundon, Iampo mo kami nga midangon kanimo. palaan o yamot ang naong na Jesus. Luwasa kami. Senyor San Jose, Iampo mo kami. Ay kaduha. Kaduha nga misteryo sa kalipay, mga pagdawaw ni Maria kang Santa Isabel. Pamalandong. Pagkadungog ni Santa Isabel sa pangumusta ni Maria Santissima, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Miingon siya kang Maria, bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang imong anak. Ngano ka nga minuaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Amahan namo, anaka sa langit, paday ko namo ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, kini sa yuta, mayroon sa langit. Ang talano namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itubiyas sa mga panulay, ginunuan, luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Aron nasunod kita sa Dios sa walay paglangan, sama kang Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron sama kang Elizabeth, na napuno sa Espiritu Santo, mapunoon ta sa balang Espiritu ang atong pagaduawon. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron makabot nato ang tugmang diwa sa pag-alagad ni Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron sama kang Elizabeth, ato usab nga mapadayag ang atong pagdadili tapos madawat sa mga gasa o kaayo sa Dios. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron magdala o kalipay ang Espiritu Santo sa iyang pagduaw kanato. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Aron ang mga inahan, dili mo tabang sa pagpatay, kundi sa pagbuhi sa mga anaa sa sabatan. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron maangkon sa tanang nag-alagad ang pagkamangkihatagon ni Maria. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron dili kita mo trabaho alang sa kaugalingong kauswagan, kundili alang sa Dios ug sa kayuhan sa uban. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Igasiya. Aron natong ipakabili ang dignidad sa mga yanong buhat o trabaho. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami, makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aron kadtong wala makadawat sa hustong sul, mutan-aw kang Maria, nga miadagan nga walay sul. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami, makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon.
Maya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa dinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa karayo sa impyerno. dala ka nakalaan sa purgatorio, kaso sa langit, gabi na kadalaginang nasa sa mga karoon. O Maria, agi panangkot ka, o nagulis ka sala, kamanulunson, iampo mo kami, magdamok kanimo. Para anong naong nuso, luwasa kami, Senyor, sa Jose, iampo mo kami. Taas. Taas, nindot.